Mayong adlaw mga igsoon na karon sa laing Domingo ug atong pamalandungan ang atong santos nga ebanghelyo. Niaging Domingo atong gipamalandungan diin ang pagtabang sa usag usa. Didto gisaysay ni Kristo unsa ka mahinungdanon ang gugma sa Dios. Ug karong Domingo ha atong pamalandungan kini. Ug kini ipahigayon sa atong igsoon nga si Bro. Jessie. Adlaw kanatong tanan mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Ani anaw sab kita sa laing Domingo sa pagpamalandong sa buhi nga pulong sa Ginoo. Sa dili panaho sugdan ang atong pagpamalandong, tuguti ko sa pagpaila sa akong kaugalingon. Ako di ay si Bro. Jessie. Sa dili pata magsugod, magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nak sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang pagbuot ni sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwas sa kami sa kadautan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niana gihapong adlawa mibiya si Hesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa kadaghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siya ang mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod na niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan, umiabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nangahulog sa yuta nga tabot nga batuon ug nanurok dayon kad yutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot ug gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig gatos ka pilo kaysa sa natanom. Ang uban balig 60 ka pilo. Ug ang uban balik 30 ka pilo. Ug miingon si Hesus, busa kun aduna kamoy dalungan, pamati. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Si Hesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Kaya ang aduna na iya dugagan pahinoon aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, bisan ang gamay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog, ug dili makasabot. Busa natuman ang panaad ni Isayas. Nakakita kamo og nakadungog apan nagpakabutabungol lamang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalungan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila, umubalik kanako ug sila akong ayuhon. Nagingon ang Dios. Apan kamo nakadungog, apan kamo pagkabulahan ninyo, kay nakakita ang inyong mga mata, ug nakadungog ang inyong mga dalungan. Sultihan ko kamu sa tinuod, daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyo nakita, apan wala sila makakita, ug gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makadungog. Busa pamati kamu ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe. Mubiya dayon sila, ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot, sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia, ug ang gugma alang sa mga bahandi patigbabaw kaysa sa mensahe, ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila tagatos, ang uban tag 60 ug ang uban tag 30. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang ebanghelyo nato karon mahitungod sa usa ka magpupugas. Gidiin si Jesus migamit og mga sambingay sa paghatag o pagtudlo sa mga tawo niini. Una, ang mga liso nga nahulog sa agianan. Ini mga liso nga nahulog sa agianan, sama kini kanato nga nakadawat sa mensahe apan wala katubo. Ikaduha, ang mga liso nga nahulog sa batuon. Diin nanurok kita midawat sa mensahe, kini mga mensahe mao kini ang gipanghatag sa Ginoo. Atong gidawat pero wa nato puyi. Usahay kita makatan-aw kita sa atong kaugalingon ana nga hindawat ta sa mensahe sa Ginoo apan wa nato puyi kini. Ang ikatulo, mao ang mga liso nga nahulog sa sampinit. Diin midawat sa mensahe ug nadasig sa mensahe nga gidawat, apan sa pag-abot sa mga unos sa kinabuhi, naluya kini. Pag-abot sa mga problema, daghang problema nga miabot, naluya kita. Ang ikaapat nga liso, mao katong mga liso nga nahulog sa maayo nga yuta. Kita mga katawhan midawat sa mensahe, kita ang mga katawhan nga nahulog sa maayong yuta. Mitubo ug namunga ug daghan. Despite sa mga trahedya nga atong nadawat niining pandemya, ania gihapon kita madasigon nga nagpamalandong ug naghatag og mga mensahe hatag nato sa Ginoo aron ang uban makadungog ug makakita sa mga maayo nga buhat nga gihatag diri kanato sa Ginoo. Busa mga kaigsuonan ko, pamati kamo kung aduna kamoy dalunggan. Kay daghang mga tao nga gustong makakita apan ikuhaan sila sa Ginoo ani. Gustong makadungog apan ikuhaan sila sa Ginoo ni ani. Busa atong gamiton ang atong dalungan sa pagpamati sa maayong mensahe sa Ginoo. Atong tan-awon ang atong kinabuhi kung asa naman ta karon. Kung naa ba kita sa mga liso nga nahulog sa agianan, o anaa ba kita sa mga liso nga nahulog sa mga batuon, o kita ba ang mga liso nga nahulog sa sampinit, o kita ba ang mga liso nga nahulog sa maayo nga yuta? Mga kaigsuonan ko, atong tan-awon ang atong kaugalingon kung asa na kita karon. Tan-awon nato ang atong kaugalingon aron mamunga kitag kaayo ug paghigugma sa usag-usa. Hinaot paunta. Salamat Brother Jessie sa imong pagpaambit sa atong santos nga ebanghelyo. Mga kaigsuonan, hinaot nga mituhop kini sa atong tagsaka kasing-kasing. Atong hinumduman na dili kita magpakabutabungol sa mga pulong sa Dios. Amen. Magampo kita sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato kini pahinungod ang atong pagampo at alang sa atong langit nung Inahan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampok mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, tangi na usab ang lain pang mga ebanghelyo sa sunod semana. Magkita-kita kids. Bye-bye.